Kami na sultihan tagkalisod Idol Boy kay bida. Sa una way bugas mi kasamangkin kasamang edad. Akong papa maglungag og kanang butig o kanang bisol. Utanan na mo na kamunggay bago sayas o kanang naang tangkong ha. Wa na tiyan na mo na biya kay kahapon bitbit og ukol. Wa gabae. Pihan tagkalisod sos. Nasalot tas kapobrehon kasamang Nestor, ha? Mingon tang salot, way laing salot dito sa mo. Kami nasalot mis kapobrehon. Kaon mig niluyang, kaon mig kanang lumbok saging. Saging kardaba o kanang saba Idol Boy K, agi kana may buntag na Idol Boy K. Good morning Idol Boy K, ato ang station manager sa IFM. Gwapo ang bungan, wa makaagi kalisod ha. Yes, Idol Boy K, may buntag. Wata kay baw. Dako sa ko probinsya. Probinsya, okay. Nag-agi sa mig kalisod. Masindot mo gud matagamtaman nato ang kalampusan og medyo mahayahay gamay nag-agi kita kalisod. Muna nga di lisod bitaw kayo pero wag ka kasuway anang saba nga saging nya dukdukon lusong. Anya mo na kanon na mo na ipaniunto na mo sa. Nilusak ba? Pero way kuan way mga pangtamis ana. Awat nga nagkamay. Nagkamay ana. Suway kuan. Suway ka pero dili ninyo himo ang pamahaw. Ha? Di ninyo himo ang pamahaw. Paniudto. Paniudto ana. Amo pamahaw ko sa mga istorya. Paniudto katong balanghoy, kamunting kahoy ana unya o panlitag na ilubi dito nga pulak dito silingan. Amo na nga makakuan, amo ang sagulag kanang tuno sa lubi. Ana, pero ditso ta oy kay. Pero ibo ka di man Benji no malingaw kay kumaminaw sa imuhang mga hisgutanan kabahin anang mga kaagi nato sa bukid ba. Masinot magud na nga kanang makahibaw ang mga listeners nato nga kita po nag-agi po tagkalisod. Unya pinaagi sa tuong panrabaho paningkamot mao nang medyo arang-arang. Kanang una nga uningkamot lang gyud uban na nakalisod-lisod kuno sila unya adto na mas binuang hinoon. Mao gyud. No, so tinapulan man na. Tinapulan. But anyway, na ako dire para mo invite no sa ato ang magigsunan. You are cordially invited mo magkasal. Nagkasal ni. Marag ko sa makisa may kaslo na. Ha? Marag sa imong pormaron marag ikaw. Gahapon bitaw no mili ko dito coat dito ba. Mili ko kana na nga di aragon kainan man ko nga. Kay pareho man anay pero lain to color sad kainan sir. Ang palit ka anay kaslunon. Bitaw tinuod na dito wala pa man to na kuan, wala man to na plansa kay kung tayo iningo maay mo pagkaula oy plansa sana oy. Ingon sa kasal pero kuan sa mga maumay atong kuan diri dala. Suot na lang ta.